Ugma na pasigaon ang higanteng Christmas tree sa Mandaue City uban ng ilang plaza nga gidayan-dayanan sa Pasko. Ano ang report ni Nico Sereno? Way dudang nangalimyon og maaninaw na gyud ang Pasko sa syudad sa Mandaue. Finishing touches na lang ang gihimo karon sa mga personnel sa Department of General Services ug City Engineering Office sa Christmas display sa Heritage Plaza. Highlight dinhi ang 17 meters o kapin sa 55-foot nga Christmas tree. Gipasigarbo sa syudad ang lahi-isab nga disenyo karong tuiga para bag-o sa pananaw. Mga higanting ribbon nga daw gipatong-patong ang konsepto niini nga nagsimbolo kuno regalo para sa mga Mandawihanon. Lakip ang tibok Presidential Building ug Heritage Plaza gidayan-dayanan na sab. Ang ako laging gibutangan ni is murag mga bright and sparkling din nga mga colors ba kay ngano for all the katalagman nga naagian nato karon na atong na experience ato ipakita nga kanang nagihapoy paglaom. Kaganihami inspeksyon sa dapit si Mayor Jongki Uwano mitan-aw sa progress sa trabaho sa mga personnel. Karong tuiga moabot sa 8 million pesos ang pondo para sa Christmas display sa City Hall ug sa plaza. Lakip na sa budget ang lighting para sa mga major thoroughfares sama sa Uwano Avenue ug AC Cortez. Modest naman ato lang gipaningkamutan na malipay sad ba na manan moagi ni agi naman tong kalisod may untag wa na lain maabot di ba karon before the year ends. Ugma sa gabi ihimuon ang formal nga pagpasiga sa Christmas tree nga nagsimbolo sa pagbukas na sab sa Pasko sa Mandaue. Pwede yun nilang suruyan during the weekends, kung na sila ganahan sila mo unwind, nga rin sila sa atong plaza. Kani, ligtasod sa nato, ganahan sila mo pahuway dire. Again, yan, nasa tayo food park niya nga rin, good for 10 days. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.